Ginoo. Niya ang imo nga mga anak. Dili hingpit, pero tungod diha kanimo, mamahimo kami mataro o hingpit na ehemplo sa mga katawhan ng among pagkaservisyon. Salamat sa imong anak na si Ginoong Hesus, nga naghatag sa iyang kinabuhi, nga pinaagi kaniya, nakabaton kami paglaom. Mabat na namo ang kadakugan talipay sa kasing-kasing kung malinaw mo. Busa, Ginoo, anian nagkulitay ang mga bagong opisyalis ni ining iglesia nga maoy imong gitahasan sa pagbuhat sa Platon sa tuig 2026. Dugani ang ilang kalipay sa pagkalaskulan. Hatagi sila sa maayong panglawas. Ihatag ang panaghiusa o kalipay sa pagbuhat sa imong bulan. Haksa kami tanan sa imong makusganong kahon. Nga sa tibok tuig kami magabuhat, imo usab kami panalimdan gikan sa kagaylaing mga kadakutan, katalagman, bisan pa sa dili maayong panglawas. Ginoo, panalangini ang tagsa-tagsa usab nila kapurihan. Nga ang panimalay nga ilang gidumalahan, mahimo nga usa ka gamay nga langit niini nga kalibutan. Nga mahimong tuburan sa imong paglaom ug panalangin sa mga katawhan nga walang patiha kanimo. Kung unsa man nga responsibilidad imong gihatag kanila, nagpaduol kami kanimo. Kay among gibati o Dios, pinaagis among kaugalingon. Dili kami tapos, dili kami hingpit, dili kami angayan, apan kami magkadaog tungod na diha kanimo kami dunay kasiguruan. Diha kanimo kami dunay kadaogan. Diha kanimo kami dunay kalinaw. Diha kanimo kami dunay kaayuhan. Salamat sa imong saan.